Yes, come on. Hello guys, na nagusog ko ihimo ang content ron. Na si Manong. Kasi mo nga no? Demokrito. Oh, nami sa Gidulman ron. Nagtambay-tambay ra ko dare. Kita man ko ni nga nananggot siya. Nga isang basta pila na nagkapuno isang nasaka. Karon mo saka na po niya na pila ka puno na bilin. Isang sakon. So amo pakiton ang saan pagpananggot niya. Kada adlaw din ni. Buntag hapon na imong ingana no buhaton. Ay usak to ay usak kakoan. Wala nang tanan dito ng katawan na ibabaw guys. Duha ka kuan. Duha ka sugong. Okay, na ito ng gilahitan. Ito sa pa. Klaro. Magkuha na siya og tuba. Putangan niya og tungog karon mapuwa. Laitan sa ibalik og bang tusok at sahod para masahod ang tuba. Nawapay tunog. Banganan. So dalira nana na isuot na tuba isahang sugong. Sugong ang tawag sa sudlanan sa tuba. Nasay sa anan sad o kanang yun duha ka sugong to. Duha ka sugong dengan nasod wa pa na timpla no ana tungog gibutangan na daan tungog. So another saka na pod. Pila ni kalubi imong sakon kada adlaw? Pila? 17? O sa ka container mas kuan. Daghan na no. So, lain na po ang paan. Tapos manong na laing punuan na po guys. Kat gihapon. Kare dahil nung humana dahil kare kayo mapawara. Last 3. Okay. Oh yes, ayan na siya. Una na yung buhat na
abot na sa taas. Ang tangon nila ang sugong nga nanay sud nga tuba. Then kahuman luwad ang tuba nga dawat adto sa iganda nga sugungan as isang collective sugong. And then hinloan nila ang sugong nga katong pagsahod. And then pagkatapos isang lahitan ang katong butay. And then pagkahuman na po isa na pong iputang balik tong hinidloan nga katong 1.5 nga serves as sugong nga mo isawranan. Then pagkahuman butangan o ginit banganon. Then pagkahuman uman na. So kada kasagaran nilang kada lubi na si Jay duha ka sugong sahod. And then pagkahuman mo na og na pod. Kanto lang pas laing nga lubi. Sige na. Bisan niya sadap din sa dagat na agihapo o tanawa o hinloan ni ang sugo humana na nila gihawad na iso gihawad na nagtapong sugo nga dako collective na sugo ay doon sa nga na collection na ito ipakawad nila dyan na rompaan na jarang lahitan 1, 2 lahit 3 pati ay so ang idahang tuba maginahinay sa face shield because required by the government kung magsuot og face shield. Kung magtaon butangan sa ginit tabon para di musod ang lagom. After which done with pa na puno. Ay puno na sa to patulo de pod ka punuan o sa pa mapuno. Basta og mohangin si Jahan. Mana titlagong pangpunas nana da ito tungogdaan puwana sulok at na ito ba tamis tamis yun kay bago matawad pagpila pong galon itong baligya no? Tinta satu pa 5 ka galon 150 150
anak ko kung kamukuha na ay hapit na ha. Pila na laman ka kon mapuno pa dyan dahil eh. For the last 3 kay isahang punuan nga sakon buntag hapon is 17 ka punuan wala isang ikaw hapon murag lahitan na siguro da kabuntag mo idawat ni dyan kabuntag Ginamos tugnos kinabaro. Sinabaro. Oh, sinabaro. Wala mo iso nagpaniod to. Then thank you so much. Og daghang salamat pod ni Manong sa idahang na vlog na ko. Idahang pagpanatid. Idahang tuba. Thank you so much, and that's all for today's vlog. And goodbye, kay wala ka namin. So, bye-bye. Thank you.